Hello guys, nag-ayo ko sa kong bike kay guba ang tube, inner tube ug kaniligid kay namo gyud nagbinuang. Sige lang. Ana mo gyud ng mga tao na pantayo labtanon. Gamit na lang pud ang gitripan. Dulong ko diri sa kuan sa Barnes bike. Ay dul-duol lang diri sa balay. Baktas ra ko oh. Init kayo. Ay kaso mo dalag payong. Bit-bit tagligid ani oh. Init tagyud. Ano yung giputol ang ang inner tube tapos pati kaning ligid nagisi. Hapot lang makaya pa ba ning ligid? Okay pa ba ning ligid? Gasto na sa tani. Ano pa eh? Ano ko sa G-Market. Tapos tarang Barnes ang bike. Barnes. Sa pangalan ani? Barnes. Ay Barnes Bikes. Diri. Kayo ayun tama okay na ni kay magamit na nako asa ko maglakaw kay magamit sad ako magbike kay na guys og gwapo kay ilang mga bike mahalon gyud na ilang bike nga pang dato gyud ana ko sa Barnes bike sulod na ta, let's go. Magamit lang nako baka kana mamalingki ko. Isulod na gud sa mo nagkuan balay kay di na jud kumpiyansa sa gawas ba sa kilid sa balay lang. Mahal jud tong no kasi kumpas no. Tanan ka tong kumpas ba? Kuan na lang to. 950 man Sir Jing. Mahal guys Sir Jing. Unod na magita sa kumpan budget. Salamat. Wala ito bislot no. Magamit na jud. Laro kay itong gituyo gid no kay nakahait gid kay ang kutsilyo ba. Dot naman imong kuan. Ha? Okay pa na. Tipo grabe ko sa Shopee ni order. Sa Shopee na mali og palit kay dako kaayo. Mag-ano ka magbayad ko pinakasaka ka kuya eh. Salamat sa 15 na ay 280. Okay guys. Naulian na gid siya gipalit-gilis na ako og inner tube. Tapos ang ligid. Okay pa man gay ang ligid. Para kaso tong nagisi diri. Man basta na okay na siya. Sunod gani ay mo si panghilabot og gamit oy kay wala pa mi nang hilabot sa inyo ha. Masig pag kuan sa inyong ginabuhat sa mga istorya magay mi nagpatol sa inyo ha. Ito na lang kung G-Market eh. Mas na kayo guys, dagan kay nga pangregalo na Christmas. So, magpalit na taog kuan karon, pagkaon sa mga bata. Palito na ko ron. Paniudto na lang siguro eh. Dumi ng gatas free siya. Pila man ni 159. Ano kaya? Kaya mo, balus na.